tinuod nga paghinulsol, dili lang mao ang pagbiya o pagtalikod sa mga kasalanan. Ang tinuod usab nga paghinulsol mao ang pag-usab sa huna-huna sa tao. Nga dili relihiyon ang magdala kanimo sa gingharian sa Dios. Ang paghinulsol, pag-usab sa huna-huna sa tao. Nga dili bahandi oposisyon dinhi sa kalibutan ang makatabang kanimo. Ang paghinulsol, pag-usab sa huna-huna, nga walay tao nga makadala kanimo dito sa langit, gawas lamang kay Hesukristo. Si Hesukristo lang ang dalan ngadto sa gingharian sa Dios.